everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Wasap ipadapin ang posible nga may attempt anytime today o ugma sa diktador. What? Yes. Assassination? Yes. Ni Marcos? Ni Marcos. Oh, that's impossible. Ano kung gituhuan nga ang sayo mo buhat, ana, mao sila o dili nga mao isayon-sayon nung lagpatay? Anybody ni panahon na posibleng may target sa mga assassinations, Ernesto. Pero 90% nga akong gituhuan nga ang mga target karon sa mga assassinations mao man taga-oposisyon, mamilitary ka man o opisyal sa gobyerno o labing ubos nga sibilyan basta oposisyon ka, cited ka na sa pagpatay. Ning ayaw kalimot. Maoposisyon man o naa sa diktadorya, mahimong collateral damage tungod sa kahimtang karon sa tunasod. Ay bawa ko nagkasabot kasabot ko ipasabot. Bisan ng ilang mga kauban, bisan usa sa ilang mga sinaligan, bisan pagkatong nag-una og lig-on kayong haligi sa ilang hanay, mahimo kini lang isakripisyo just to gain more force and more supports. Oo, Ernesto. Dili sila managanang isakripisyo ang maong mga kinabuhi. Dili sila magduha-duha pagpatay. Bisan kinabuhi pa sa ilang mga kauban. Ug ang posibleng mapasanginlan, mao ang taga-oposisyon. Correct. Sorry. Hapit ko malimot. This is a simple theory and attempt sa mga taong desperado. Pero garantisado, Ernesto. Garantisado. Magkaingon kang kumon kay desperate move sa desperadong tao. Pero kadaghan ka gigamit og effective kayo ang resulta. Bisan sa hawanan pa sa ukmanan. Labi na gamitan kini mga manlalaban kung mga abogado nga maayong mga laki. Nga bisan nahibaw nga ilang gilabanan mga kriminal. Apan mo laban ng gihapon tungkol sa personal nga simpatiya ug sa gahom sa kwarta. Ang usa sa mga posibleng senaryos, ingon ani, mahimong mo-hire sila og pwersa o pilalang katao o tao gikan sa laing nasod aron mao'y mo trabaho. Posible pa, Miguel. Posible. Unya ilang ipagawas ug ipatuo ng mga domestic hate group mi-hired og tao from out of the country. Ang domestic hate group nga akong gisigutan mao ang mga oposisyon nga ila unyang ipatuo nga mibayad og professionals nga tagalaing nasod aron mo patay og sinaligan nga naa sa poder ni Marcos. Pero ang magbuhat ani mga senaryos mauri gyapon sila. Correct. O gato ipahid sa oposisyon. Mao ni kini bahin ang akong giingon. Nga anam-anam nang gihatagan og pagsalig si Dennis sa taga-chief of staff. Kaya ang misuggest sa maong pamaagi nga equilateral ang ilang kaya pumakaupan. Diyos ko. Magpili sila kung kinsa silang kauban ang isakripisyo. Pero diin kini maong istorya gikan pa, Miguel. Sama nila. Ernesto, doon na sab sila mga taong naglihok as deep cover nga hilom kayong nagpaniid sa tong grupo. Mausap na taga-ato. Doon na sab kita naglihok as deep cover dito silang grupo nga mo'y nagsulti kung unsa na si Dini sa pagkakaroon. Diyos ko. Subo kayong una-unaon. Kung mulampos manggadi sila sa pikas, kung mulampos ang taga-chief of staff, kalampusan usab sa taga-diktador. Sultihan ka, anak magyakan ako. Bisan kinsa ning duha, taga-chief of staff ug sa presidente, it will tear this country apart. Retireable na ko, anak. Tiguan ako.
Pero nabuhi gyapon ang usa ka paglaom dinhi sa kundugan. Nga kumulampos ang kita ang grupuha. Nga gitawag karon nga mo'y nanalipod sa konstitusyon. Magkahanggap kog balik sa gawas ng hangin sa demokrasya. Kining nasura. Anong kalikayan ang pagbaha sa dugo ug ang pagpagligdas sa mga kinabuhi. Hatagan kay gayon ang mga Marcos o gaya mga hinani pa nga manaog sa Malacanang. Hinaot pa ang nga musukot silang manaog pa. Oo, hinaot pa unta. Kung mahitabo agad nga musukot silang manaog sa Malacanang. Mo take over ang military. Temporaryong pangunayan sa militar ang transitional government sa Pilipinas. Limpyuhan na nato ang mga militar ang gobyerno sa Pilipinas. Hangtod kamahanon sa hingpit ang korupsyon o ubang kahiwian kabuhat sa gobyerno. Kung marimpyo na ang Pilipinas, unsay sunod mahitabo. Magpili ang military junta kung kisay angay palingkuron isip provisionary government. Unya, ipahigayon ang national election. Kung doon na elected president ang Pilipinas, kung doon na elected officials ang lukop nasod, isunod na ang pagpanday sa bagong konstitusyon. May napili na bang lingkod isip temporaryong presidente sa Pilipinas kung manaog ang diktadoryang kagamanan sa Malacanang? Ernesto, Kinsa may napili, Pamigil? tapuson na ito kinaatong meeting pinagi sa pagsangpit kaniya. Sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Anak, sa ngalan sa Espiritu Santo. sa ngalan sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Tabangi langit nung Amahan ang nasod sa Pilipinas. Hingin di ang adlong mangit-ngit nga mihabol sa Pilipinas. Ibalik ang iyang kahayag. Ibalik ang demokrasya nga dili na kinahanglang may magbuhis sa ilang mga kinabuhi. Hingin li ang diktadorya madaog-daog ang kagamahanan ni Nasura. Paspas kaayo ang development sa imong conditions, honey. Matod pa ni Dr. Galvin nga kung ikasugat pagsud ako din Yeah, I know. Na-feel na ko. So, what? Gitanaw ta lang ka. I mean, doon ako'y napanidaan mo this past few days. I mean, you've been distracted ever since nga klaro na kaayong imong kayubos. O kapungot ni Erning. Oh, come on. I'm your wife. Whatever it is. Kung hangtod karon na apaghihapon ng imong mga doubts, sa gibuhian nimong hukom nga taktako na nimo si Erning sa imong una-una. You can't tell me, honey. Ikaw mo distracted o bothered kayo, honey. Ay, by the way, nalimot ay kagusulting may mga bisita ko karon din. Basin ganahan ka maglaroy-laroy una, kaya di ko gusto nga pisa na nga akong asawa, ni asasud sa ilaw niyang pagabot. Okay? Oh, Colonel Dennis Trinidad, sir. there you are. Come in, Lieutenant. Kuyog na ko sila, sir. Good. Let him in, Lieutenant. Okay, everybody. Inside. Come in. Colonel. Come in. Colonel. Honey, Honey, what's going on? natural. May bisita sila kanong. Please, step outside. Honey, It's all right. all right. Shall we start? What do we have, Escolar? Sa nitabo gahapon dito simbahan sa Pabulo, Colonel. Full force ang Metrodiscom nga mi-sit up dayon sa perimeter, sir. And sending everyone, Colonel, ngadtong orasa, sir. Witnesses? We got nothing, sir. Sigurado gid ba ya nga may nakakita kung kinsay nagtira nimo, sir. Pero mahadlok lang mo pakita aron mo sulti. Who's running search and sweep, Lieutenant? Intel, sir. Under my command, sir. Sir? Hambot, tuwa ba lang ka kumasayo? Nagkasugat kayo ng among mga mata sa Sparrow nga may tira ka na ko. Unsa? Nagsulob si Bonnet nga mata rin makita.
Kung nagkasugat ang among tinanawan. Nabati ko pagyuring yung tingog. Pero dili lalaki. Babae sa tingog. Babay? Murag nagkayo ang iyang mga mata sa kapungot o kasuko. Mamatay ka! Demonyo! Usagid siya ka, babae. Mamatay ka! Demonyo! Mamatay ka! Demonyo! Usagid siya ka, babae, Lieutenant. Usagid siya ka, babae. Pero, pulos man mga lalaki ang napatay ni Erning dito sa Kabanatan, Colonel. Yes. Mao ka naglabada nga kung oo nga nung pulos man mga laki ang napatay di Erning. Ug ang miatake o sa magid ka babae sa kong tanaw o siyang tingog nga ako nabati. Posible sab, Colonel. Posible sad nga kuyog sa tulo ka mga lalaki nga Sparrow ang miatake sa duha nimo ka close-in nga bodyguard. Ug ang miatake nimo usagid ka babae nga Sparrow. Ug sa diyang nagdinaganina, nabuwag ang babae nga Sparrow sa iyang mga kuyog. Nalibre ang babae ug ang napatay ni Erning mao ang tulo ka mga lalaking Sparrow. Makamao siya, Lieutenant. Trajectory kayo ang direksyon siyang pagpusil ka nako. Nga wag laing may gawas sa gyud nako. In line of fire trajectory nga mo pusil. Magkabagat lang gihapon kami kusab. Mitutok man ka na ko, Colonel. Murag familiar na ko ang iyang tingog. Colonel? Yes, Lieutenant. Ayaw pagsapa nga familiar niya ako ang iyang tingog, Lieutenant. Bilibag na mo ni mo, Colonel. Oh, Tod. Ilubong na ba ni Ugman ang ina ko ng bayani? Ilubong na ni si Ninoy Ugman. Ug could read ang armadong kusog sa Pilipinas. Ug inansang kinis niya una-una. Na wailaing armadong kusog sa Pilipinas karon ang gila sa presidente gawas sa tong grupo nga iya sa Chief of Staff. Kung makita na itong maayong presidente sa tagang National Defense, kana sakay-sakay lang, pero ligas kamay, pakal. Ligas kamay, patay. Escolar, Yeah. Yes, Colonel. you are the new guy that I can trust. Sama sa kong pagsalig ni Erning before. Naibaw na ka mo. Nagiit sa puwera ko na siya. So, Lieutenant Escolar, kinahanglan nga kuhaan mo proof kung tinuod ba ang kalihukan aning amahan o anak nga may alkontra ba ka nato. Sugod ka ron. Padidaan mo sila maayo. Kinsa ning amahan ug anak nga imong giingon, sir? May lain pa ba? Sila si Major Miguel Martin sa Philippine Marine o si Master Sergeant Ernesto Martin sa Philippine Constabulary. Pero doon ako'y katapusang option sa amahan o anak. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.